karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them too. Sorry ka na lang, Ian. Karon nga nahibaw na ko kung unsa kang matangas sa anak. Tunan ko ang pagmahal sa imong amahan, isip asawa. Ug hatagan ko siyag anak. Aray! Iyan, sakit ng bukton ako ha. Misaan na biya kang dili ko pa sakitan, di ka mahikap na ko. Way magbuot ako kung mahikap ko nimo. Oras nga mumabdos ka. Dili mahitabong sa ako ng amahan. Tiguang na nga kung amahan. Ug may sakit pa. Busa, kung mumabdos ka man, dili mahitabo nga ang akong amahan ang papa sa bata. Nakabati ka? Busa, ikaw. Ayaw na lang paghuna-huna nga magpahilabot ka sila yung lalaki ug imong ipaangkod sa akong amahan. Uy, hala. Si Sir Ed man nanawag. Hello, sir. Binoy, kinahanglang kuhaon ako nimo. Sir. Karon ba dayong kumuha na sa akong gihatdan nimo, sir? Ay, salamat nga ko malit. Wa pa man ang ito mga sakyanan nga. Sakyan ni Sir Ed. Wala kami nga, walang dapitaw, uy. Walang anhi man sab din magpakuhan si Sir Ed. O din uy. Mura manonog, naongo na ni si Sir Ed. Unsa mayud ka ang yang gitaguan ni dapita? Ay sus, kuyawan ni dapita, uy. Wa ba kay mga tulisan nga nagpuyo ni dapita? Oo, nana nga ito yung itom. Sa mga utuha, karaan naman kaayo. Mura manigpurlo na utuha. Nana. Mihono ng itong nga auto. Agoy, mura man ikang salida nga fantasma, eh. Kundi pag gwapo mo gawa sa nautuhan, no? Lami, nagod kayo ipadagan palayo, dapita. O padagan, no, eh. Nana. Gawa sa Sir Ed sa itong nga auto. Agoy. Nanimawat ba yung akong balibo? Ay. Nana. Nakakanaw na kasi si Sir Ed. Nanaog na. Nanda na. Balik na sa agi. Uy, nausap niya akong amo, eh. Di ba ka ni siya pangus mga Dracula? Dato na ba kuno ng mga Dracula? Dato, eh. Ay, pastinlan. Sakto ra gyud ang oras sa imong pag-abot, Binoy. Bita, sir, ay naniguro ko, sir, oy. Di man ko gusto nga masuko ka na ako, sir. Alala, sige. Mamiya na tayo ni Dapita. Okay, let's go. Ay, mula lagi kagikapoy karon, sir, Ed. Maklaro ba, Binoy? Maklaro, oy. Maklaro kayo, sir, oy. Sir, kinsa man tong itom nga auto nga mihatod nimo, sir? Binoy, nagsabot na ta, ha? Ayaw pag-iskot bahin sa kong yan, eh. Kalimti nga nagakita ka og ito mga auto. Makalagot yun si Ian.
Wagit ko po mag-cellphone. Naon sa naman kasi Ed karong mga oras, oh. Murag nakabati-rabat to siya nga misinggit ko ganina. Oh, bahala na silang maglalis, uy. Kung manawag siya ni Ian, oh, may bawagit siya kung giunsa ko siyang anak. Ang tunto. Nagsigig paso-paso. Noon sa kanan siya. Mura man na siya guwak mahimutang. Mura man na bala ka. Saan min ako? Muan ni mas dira. Naunsam sa nibayhana. Nga nung nakahuna-huna na siya apas din eh. Amusamot may kagubot na ini. Oh, si Papa. Hello, Pa. Iyan, kumusta naman si Alexa niya? Ha? Iyan? Nga to ganiya nga mura man to misinggit si Alexa ganina. Oh, ha? Kon. Mikat-kat mo ko siya sa kahoy ganina, Pa. Nahagbong siya. Mao na. Oh, mao ba? Kunya, wa pa siya mapiyang. Wa man noon. Sige. Ana ba siya sa dool? Wa. Naglangoy-langoy sa dagat. Mao ba? Sige. Patawagan na niya siya nako ha kung mahuman na siya kaligo. Pa. Sige. Bye. Bye. Importante gud di papa ning iyang asawa da. Makalakot. Fresco na nga akong pamati. Hay naman to akong pajama. Matukog sa'yo. Ako nang humano ng akong drawing ugma. Aron na ikapakita ko ni Ed sa among pagpauli. Ay! Oh! Ops. Ganang nagtapis pa mga dolya. Huy, bastos! Kawas dito ha! Panuway ka! Tawagan ka, Papa. Oh, unsa? Hay, mga imo cellphone. Yeah. Karon na panawag. Ang bibi, Sige na. Panawag na. Kawasa! Di mahimo nga magigsulti ka sa kong amahan nga wa ko si Mundor. Mamatigit ka sa mong panasultihan? Mag-ilis pa ko, tunto ka? Bilang na ako cellphone, be. Ano na panawag ni Papa? Ha? Dili, uy, manawag na ko. Bala ka niya. Ayaw pagsultihan nga niya ako sa mong kwarto. Huh? Nga no? Mahadlo kang makapiso? Kung di ka gustong mag-uol si Papa, kinahanglan di ka musumbong sa tanang nahitabo nato din sa Isla Belta. Pisita gid ni mo, uy. Saman, di ka manawag? Ang binal na ako cellphone. Manawag na ko. Hello, Ian? Ed, ako ni. Alexa, kumusta naman mo diya? Wa ka lisod-lisura ni Ian? Uwak man. Kuan lang. Mingaw kay diri, uy. Kamera bang kundo ha? Wa makakasamok-samok ka ni Ian? Uwak man hinuon. Madok madig sundang ning imong anak. Ha? Imo siyang gisundang? Yadlok ramang good. Sipat be kay ning imong anak. At ikaw, kumusta naman ka diha? Nagpa-doktor ka? Dito ko sa doktor. Okay ra ang resulta. May noon. Kuan, Ed, kanusapan mo ang helicopter nga makuha na mo, ha? Si Ian ra ang nahibaw. Kay sila ang nagsabot. Pangutan na lang si Ian. Okay. Pag-amping na ka doon ay, ha? Ayaw ko bala ka, mag-amping ko. Pero, ingna si Ian nga mamauli mo sa dili pamuigo ang kusog nga bagyo din sa Pilipinas. Ha? Ed. Sige. Pag-amping, Alexa. Ikaw, Sab. Ayaw palabis trabaho, ha? Ed, kaon yun, ha? Ayaw biyagin pagutom. Ikat. Unya,
Ganas naman kang balik sa doktor. Kinahanglang at imanon ni mong imong kasing-kasing, ha? Nagkinahanglan ko ni mo, Ed. Okay, sige. Ganahan na kay kumapaulit, ha? Ipakuha na lang ko na diripi. Okay. Sige. Bye. Luod ba ni mong paminaw na eh? Tsaka diha? Mender na sa nagkatok ni mo? Naran sa phone ni mo, oh. Gawas na ka, oh. Nga nung itutok naman ka? Nasudla na sa nagbakukang ng utok ni mo? Ayaw na lagi pag una bisan paghikap na lang sa akong kamot iyan. Kay nakakita ka ng nasa lamisa, Ang sundang? Yes! Sundang kit nga. O bag-o na ko ng kipaid. Busa, ayaw na lang pagpabuang-buang. Kawas na. Ambil na cellphone ako, be. Ay! Panabon, oy! Magintal man ka. Busa! Sa imo tong gituolya, no? Paghagbungan ng tuolya ni mo. Aron tintalon ko. Unsa? Nayabag ka? Imong tudlong nakakawit sa tualya sa imong paglab niya sa cellphone? Gusto ka? Okay, sa di kaglawas. Madaras ako. Unsa man? Mugawas ka o patigbas ka? Oy! Bugawas ako! Buang. Nindo taglawas ni Alexay. Hamis kayo og. Panway. Dili. Di mahimong maibog ko sa iyong lawas. Dili. Mauday nga siya ang gipangasawa sa akong amahan. Hello? Iyan, kaadlawan mo dunggo ang barko sa Piero niya. Ipakuha kong pampot paingon diha sa Isla Verde, ha? Ha? Nakabati ka ba, Iyan? Paingon ako diha sa Isla Verde. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!